tuburan, ang taguangkan, sa gikinahinaman, gatapi sa libuok, lalawigan o kakubutan. Ang binhi, nga nahimong pahanli. Uy, kumusta? Parang atin sa kamanubangon. Tara, mga pita, igsul, kung tuburanon. Ang santuario sa Antipolo gipresentar alang kanato mga beach resource nga manindot nakahatag og garbo nga makapahimuot. Ang koprasan sa kalidad amo ang gipahambog nga di kalidad. Ang kahayupan sa barangay Mag-anay kini makaakot. Ang kasag nga hayupan sa Kagbaong, ang rubyo ilampo ang tani. Ang makasaysayanong footbridge sa Fortaleza, dakong tabang sa katawhan Education is a fundamental pillar for development and sustainability of communities. It is a fundamental tool that equips individuals with the knowledge, skills, and values necessary to improve their quality of life, preserve culture, contribute to the economy, and promote solidarity. Atong masaksihan ang tuburan sa kaniadto ug karon. Ang tuburan nga naglimit sa kapi nga mo'y tinugdan sa kalampuan ug kaswagan sa malatong lungsod sa tuburan. Kini ang Cluster 6 nagkahiusang balangay sa bagatong tuburanong mga bihay. Idalit na mo kaninyo ang tinugdan sa panagihusan, ang sayaw sa kalampuan o kauswagan sa mahaltang lungsod sa tuburan. Ladies and gentlemen, atong dawaton, contingent number 6, nagkahiusang balangay sa habagatnong tuburanong mga bihay. Gikan pa sa kaniadtong unang panahon, ang kape tipik kong kabahin na sa kinabuhi sa matag Pilipino, ilabi na sa lungsod sa tuburan. Ang pagpaningkamot sa mga tuburanong magbabaon sa pagpamalandong sa Birhen de los Remedios, inubanan sa pagpaningkamot sa maayong pangagamhanan sa nagtubala sa lungsod sa tuburan, lakip na sa pananalangin sa pamahal na patron, Senior San Antonio de Padua, ang mabulukong kultura o kalambuan sa tuburan na ila dili lamang sa tibuok kapatutuhan, lakip sa tibuok kalibutan. Sa kalambuan o kauswagan, nasa kapi na bantugan, ang kapi sa tuburan, Senior San Antonio de
Salamat ug maokato ang atong ika-unom na contingent. Nagkayusang balangay sa habagat ng tuburanong mga biyay gikan sa